ni siya gi-base ang gihimo lang sa UDIS kun Upper Dicayas Integrated School usara siya ka advokasya pagpasabot sa mga nanay unsa ng klase sa kahanginan aron nga o diba? Salamat kay no sa mga nanay. Ako yung i-shout out before ko malimot. Shout out sa tanang mga nanay nga nagpadangat sa ilang kalipay nga diba mga nanay niyon mo nga nakasabot nami nawala among kabalaka nga inana di ay ang usa sa mga buhaton sa mga magtutulog maestra sama sa gibuhat sa teacher broadcaster last Sunday silang Teacher Janice o si Teacher Janice Katchin o si Teacher Betty Perez. So thank you ha mga teachers kay dako kay mutabang sa mga ginikanan nga. Nawala gyud ang ilang kakulbag kabalaka. And again, amo jung i-emphasize nga kaning pagklase ka ang ipakita nasad nato karon nga klase sa kahanginan wala ni siya gi-base sa module, wala pa ha kay wala pa joy naghulat pa ta sa katong na quality assured na gyud nga module naghulat pa ta ni ana mga teachers so sa tanang mga teachers karon nga ni view pa sample ra ni siya ha pero dili ni siya ang standard nga script sa radio-based instruction. So mga kasama sa walay paglangan since nadilatar ta og 10 minutes kay walay napalong man wala tay kuan wala tay sugang dagitab kun kuryente so brown out man so ni-adjust og brown out 10 minutes na tang na late so walay paglangan mga kasama ato nang again ato na pong ipakita ninyo mga nanay ha mga kabataan atensyon mga kinder mga chikiting para ni ninyo mga chikiting kay para ni sa kinder unsaon magklase si teacher kinder teacher sa mga chikiting nasama ninyo. Okay? Let's start our klase sa kahanginan with Teacher May Olavides, no? Teacher May Olavides sa Upper Dicayas Integrated School. Maayong buntag, dipolognon. Hatud kaninyo, edukasyon para sa kabataan. Kini ang UDIS edisyon nga madungog sa kahanginan dinhi sa programang Kabantog sa Kabataan, DXDR 981. I have a tongue inside my mouth to taste the food I Usa ka malipayong buntag sa mga tigpaminaw ning istasyon. Ilabi na sa atong mga estudyante sa kindergarten, ilabi na ang kindergarten sa Upper Dicayas Integrated School. Apil usab ang tanang naminaw nining istasyon. Kini si Teacher May D. Olavides ang inyong magtutudlo karong buntaga. my mouth to taste the food I eat. Ang atong pagatunan karong buntaga, kabahin sa 5 kapanimati o 5 senses. Andam na ba kamo mga bata? So I can see and Maayo! smell. I have 10 fingers that can touch. Manghinaot ko nga pagkahuman ni ining atong pagtuon sa kahanginan, aduna kamoy makatunan. Trees. I have a Sa tongue. dili pa tamo padayon sa unahan, alang sa atong pagatunan karon, maghimo usa kita og kasabutan. Una, Smell. pangita og komportabling lugar sa inyong panimalay kung aha mo pwedeng maminaw. 2 ears so I can Ikaduha, the birds up in atong i-focus ang atong kaugalingon sa pagpaminaw. to taste the food I eat. Ikatulo, sunda ang mga ipabuhat kaninyo samtang kamo naminaw. See, Ug ang ulahi, mga nanay, I have ubanin ninyo ang inyong mga bata sa ilang pagpaminaw. well. I Nasabtan ba mga bata? can hear the birds up in the tree. Maayo! I have Kabalo ako nga andam na kamo sa pagpaminaw sa atong pagatunan karong buntaga. I have 2 eyes so I can see and a nose Ay tamo diritso sa atong pagatunan karon,
Himua una ang akong iistorya. very well. I have 2 ears. Andam na ba kamo? Hear the birds up in Una, the trees. I have ipiyong ang inyong mga mata. to taste the food I eat. Ug karon, I have 2 ibuka na pod ang inyong mga mata. and a nose to smell. Sunod, hikapa ang inyong ilong. Naghikap yun sila sa ilang mga ilong. Have 2 eyes Ikatulo, to see and a nose. igawas ang inyong dila. I have 10 fingers. Isulod ra pod og balik. They do it very well. Ikaupat, I have 2 ears. ipahikap ni mama ang inyong dalunggan. In O mga mama, hikapa ang idalunggan sa inyong mga anak. my mouth to taste. Ug ang ikalima, ipakpak ang inyong mga kamot. And a nose Maayo, nahimo gayud ninyo ang akong gipahimo. do it very well. Sa atong gibuhat sa unahan, unsa man kaayo ang mga parte sa lawas nga atong gihisgutan. Have a tongue inside my Sakto. Mata, ilong, dila, have 2 dalunggan, ug ang atong kamot. to smell. Sakto kaayo ang mga nahisgutan nato nga mga parte sa lawas. I have 2 Kabalo ba mo nga kini nga mga parte sa lawas mao ang nagrepresentar sa 5 ka panimati or 5 senses? food I eat. Ang parte sa lawas mao ang mata, ilong, dila, dalunggan, ug mga kamot. Kini ang 5 ka panimati. I have 2 eyes. Pag so tanaw, I see and no gamit atong mata. fingers that can touch. Kay ang atong mata mo'y makakita sa mga butang sa palibot. So I can hear Pag tanaw. trees. Ikaduha, pag simhot. I Gamit ang atong ilong. and Ang atong ilong mao'y makabalo unsa ang baho. Humot ba kini or dili? I have 2 ears so I can hear the birds up Ikatulo, pag tilaw. inside my Gamit atong dila. Ang atong dila mao'y makabalo unsay lami sa atong gikaon. so I Tamis, and aslom, to smell. parat, I have or pait. that can As tamis kung mangga nga hinog. I have 2 Kung hilaw pod, aslom kini. the birds up O kung mukaon taog asin, parat pod kini. inside my Pait pod kung mukaon taog. Unsa kaha nga gulay ang pait? Sakto. Palya. Pait ang palya apan masustansya. Ikaupat, I have 2 eyes. pagpamati. See Gamit atong dalunggan. I have 10 Ang dalunggan nato maoy makadungog sa lain-laing tingog. I Sama have karon. Ang inyong gigamit sa pagpaminaw aron mo makaton ang atong dalunggan. tongue Pagpamati. to taste. Ikalima, Have 2 eyes paghikap. and Girepresentar kani sa atong mga kamot. fingers Ang atong mga kamot maoy muhikap ug ang atong panit mao sila'y magpahibalo kung init ba kini or bugnaw, gahi or humok. tongue in my mouth to taste the food. Nakuha ba nato mga bata? Unsa gali kayo to ang 5 ka panimati? Have 2 eyes so I Pag tanaw gamit atong mata. 10 fingers. Pag simhot gamit atong ilong. Pag tilaw
gamit atong dila. Nose to... I have 10 fingers. Pagpamati, gamit atong dalunggan. Very well. Ug ang paghikap, gamit atong kamot. Birds up in... Maayo. Nakita na ako diri nga nakuha jud ninyo ang atong gitun-an karon. Karon, atong lantawon kung naminaw ba jud mo pag-ayo. Andam na ba kamo? 10 fingers that... Maayo, kay andam na gayud kamo pag-ayo. Sige, maminaw ta ha. Akong basahon ang sitwasyon kaduha. Og inyong ilhon unsa nga panimati ang gigamit niya. Nakuha ba nato? I have 2 eyes so... Maayo kaayo. Sige ha, i-focus na nato ang atong pagpaminaw ha. Ang una, nakita sa bata ang mga kahoy sa palibot. I have 10 fingers. Akong usbon, nakita sa bata ang mga kahoy sa palibot. Ears so I can... Unsa kaha nga panimati ang gigamit sa bata aron makita niya ang mga kahoy sa palibot? To taste the food. Sakto! Pagtanaw! Kaya ang iyang gigamit nga parte sa lawas ang iyang mata. Kamaayo gayud! Do it very... Ikaduha. Kahumot sa sudan nga giluto ni mama. Kahumot sa sudan nga giluto ni mama. I eat... Giunsa kaha pagkabalo sa bata nga humot man ang sudan. Unsa kaha nga panimati ang iyang gigamit. to smell. 10 Kamaayo, pag simhot kay iyang gigamit nga parte sa lawas ang iyang ilong. Maayo. I Ikatulo. have 2 eyes. Gitilawan ni Ana ang mangga. I have... Dahon niingon siya, kaaslom ba oy? Ingon si Ana. I have 2 ears. Gitilawan ni Ana ang mangga. Dayon niingon siya, kaaslom ba oy? Inside my... Unsa kaha nga panimati ang gigamit ni Ana? Nga nakabaluman siya nga aslom ang mangga. See and... Sakto! Iyang pagtilaw gamit ang iyang dila. Very Makabalo jud ta unsay lami kay aduna tay dila. here. The birds up Ikaupat. tree. Maayo ang paglingkod-lingkod ni tatay samtang naminaw siya sa musika sa radyo. Akong usbon. Maayo ang paglingkod-lingkod ni tatay samtang naminaw siya sa musika sa radyo. Have 10 fingers. Unsa kaha nga panimati ang gigamit ni tatay sa iyang pagpaminaw sa radyo. Have 2 ears. So I Sakto hear kaayo. birds up. Pagpamati kay ang iyang gagamit sa pagpaminaw sa radyo ang iyang dalunggan. Maayo kayo mga bata. Ikalima. Gihikap ni Roy ang init nga kape. Gihikap ni Roy ang init nga kape. Well, Unsa ka panimati ang gigamit ni Roy nga nahibal-an man niya init ang kape. I... Maayo kayo mga bata ang iyang paghikap. Kay iyang gigamit ang iyang kamot sa paghikap sa kape, maunang nahibalan gyud niya nga init kini. Maayo gayud kaayo mga bata. Kita nako ug nadungog nako nga naminaw kamo pag-ayo sa atong pagtulunan karon. I have 10 O, ani ang usa ka yes clap alang kaninyo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, yes! here. The birds up in the trees. Kamaayo gayud sa mga naminaw karon nga mga kindergarten. The food... Dili man ta mo makita, pero kabalo ko nga nakasunod mo sa atong gitun-an karon. Kay kabalo ko, gusto ka mo makatod bisan tuod wala mo sa eskwelahan. Nang hinaot ko,
nga aduna kamoy nakatunan sa atong panag-uban karong buntaga. Ang pagbasa, dili nato makatunan sa usa ka higayon lamang, kundi sa kanunay pagkaton bisan asa ka pa karon. I have Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw hantod sa sunod nga edisyon sa Project Rise sa UDIS. Kini ang inyong magtutudlo sa kindergarten, Teacher May D. Olavides nagaingon. Walay makababag sa pagtuon, bisan unsa pa ang panahon. Busa padayon sa pagtuon, alang sa inyong kaugmaon. Bye-bye mga bata! inside my mouth to taste the food I eat. I have 2 eyes so I can see and a nose to smell. I have 10 So mo kadto mga kasama ang sample, no? Aron mga sabtan sa mga chikiting, hello, naminaw mo ni Teacher May. O, diba? O, mo to siya'y sample nga paghahimuon sa mga teacher para kaninyong mga bata sa kinder. Aron nga, safe ra gyud mo, nara mo sa balay, maminaw, dayon na amoy puhon, ma-finalize na ang mga module, na amoy module nga paghahawiran mga bata. But karon wala pa kay equality assured pa ang mga module. So kato siya nga pagpakitang klase sa kahanginan, sample ra to siya ha, and again, dili to siya standard RBI script, kundili pagpakita lamang sa Upper Dicayas Integrated School kung unsay buhato ni teacher sa kahanginan. Aron nga mapadangat, mahatod ninyo ang edukasyon bisan na naakita karon nag-atubang sa ato ang the new normal diin nga anaa paghihapon ang kabalaka o kuyaw sa COVID-19 nga pandemya. Okay? So, napatay lain nga teacher broadcaster nga mohatag na sab og laing sample para na sa klase sa kahanginan sa subject sa science grade 4, no? Grade 5. So ato karong paminawon og ato ang tunghayan si Teacher Wilma A. Sagin sa Upper Dicayas Integrated School. A happy morning to everyone, especially the grade 5 pupils at UDIS. This is Teacher Wilma to discuss this morning the topic about properties of materials, whether they are useful or harmful. Then think and say. But before the discussion of the lesson, I have to set rules for you to be able to instill in your minds of what we are talking about. First, please pay attention while the lesson is going on. Ready to move. Second, prepare notebook or paper and ball pen to write down the important details of the lesson. Matter it is. Are you ready, kids? Yes. Now, I'm going to give you some words naming things, and you have to identify what property each material belongs. Stand up straight. Again, I'm going to give you some words naming things, and you have to identify what property each material belongs. Fingers up. I have to read the words twice. All right. The first word is paint. Again, paint. Feel. P-A-I-N-T. Number 2, tires. T-I-R-E-S. Tires. To the Number 3, rubber band. R-U-B-B-E-R. Rubber band.
Number 4, glass. G-A-L-A-S-S. Number 5, insecticide. I-N-S-E-C-T-I-C-I-D-E. Like a wheel. Okay, did you get? Wheel. Let's have to find out the property of its word or material. More fun. So, what is the property of paint? And blow. Very good. Paint is water and heat resistance. Again, paint is water and heat resistance. So bold. And it contains chemical. How about tires? Perfect. The properties of tire is durable since it will last long. And that is also flexible. From this, we can recycle them. How about rubber band? Yes, it is elastic. We can stretch it. Through this, it serves a purpose. Next is glass. What is the property of a glass? Very good. It is durable, hard, and heat resistance. So from this, we can recycle them in different ways. How about insecticide? Very good. It contains toxic chemicals that destroy our respiratory system if we use them carelessly. Then Now, based on the given examples, what are the properties of a material that is being stated? hands like a waterfall. Yes, material has different properties like durability, elasticity, Stand up straight. resistance to water, heat or acid, and hardness. Hold. These properties can be considered in order to minimize waste and make them different from one another. Water vapor. Other types of materials have properties that make them good materials for producing desirable products, and other properties make them undesirable. So this time, I will give you an activity. These are jumbled letters, but I will give you its meaning so that you can be able to give the correct word. Again, I will give you a jumbled letters, but I will give its meaning so that you will be able to give the correct word. Okay, let's start. Number 1. F U H A L M R. What's Again, F U H A L M R, fall? meaning it can damage or destroy or bring hazards. Like a flag. What word is that? Very good. The correct word is harmful. It spells H A R M F U L. So class, when we say harmful, it means it can damage or destroy or can bring hazards to something. Did you get? Okay. Number 2, we have E F S U L U. Is- Again, E F S U L U, meaning it serves a purpose. Is What is the correct word? your finger. Yes, you've got it. The correct word is useful. Paper. And it spells U S E F U L, meaning it serves a purpose. Class,
During the quarantine period, what are the routines that you usually do at home? And blow out Okay, let me guess. Maybe some of you are playing with gadgets, Is- right? Or some also are helping the household chores, like washing plates or sweeping the floor. Now, what are the things that you can see around your home? surfing. Yes, very good. There are plates or glasses. Just So, is are these useful? Of course they are. train. But what about if these things get broken and you unintentionally step on the broken glasses or plates? Exactly. They may become harmful. A solid So this time, get your notebook or paper and ball pen to write down your answers. Now, I will give some statements and you have to identify if the property of a material serves a purpose, then write useful. like state of And if it destroys or bring hazards, write harmful. day. Again, the statements that I give, you have to identify the property of it. If it is useful, then you have to say that it gives a purpose. And if it destroys or bring hazards, then you have to write it harmful. Like Are you ready? right. Okay, number 1. Placing the biodegradable waste into the compost pit. Again, placing the biodegradable waste into the compost pit. What do you think? Is the statement useful or harmful? Stand up. Very good. It is useful because the property of the material can be made into a fertilizer which is good for plants. Did you get? Okay. Number 2. Smelling the fumes exhausted by cars. Again, smelling the fumes exhausted by cars. Arms are What do you think is the statement? Yes, it is harmful. It's because inhaling the smoke from cars is not good to our health. So, we have to cover our nose. Next, number 3. Burning plastic bottles. Again, burning plastic bottles. like a Is the property of a material useful or harmful? is a Right. It is harmful in the sense that when you burn plastics, the chemicals found in the plastics, when you burn it, it can damage to our health and also to the ozone layer, which protects us from the ultraviolet rays coming from the sun. train. Okay. Number 4. Empty bottles made into a beautiful flower vase. Again, empty bottles made into a beautiful flower vase. What do you think is the property of a material used here? Useful or harmful? Ooh. Yes, it is useful Need a map. because it serves a purpose. Solid. Even if it is made of plastic or glass, it has a property that makes it reusable or recyclable. Is Next, number 5. We have smoke from the cigarette. flag. Again, smoke from the cigarette. Is the property of cigarette useful or harmful? Right, it is harmful because it can destroy our health or can cause respiratory diseases. Very good. This time, you already know when the property of a material becomes useful and when it can be harmful. Let's So again, when material serves their purpose, it is useful. out and But when these materials give hazards to somebody, especially our health, the environment, and of course, other organisms, then it is harmful. Now, I'm giving you an activity.
All you have to do is to thumbs up if the property of a material is useful and thumbs down if it shows harmful. Okay, let's start. Number 1. Expired medicine in the cabinet. Yes, thumbs down. It is not good to store or keep expired medicine. Next, number 2. Old newspaper made into flower vase. Again, old newspaper made into flower vase. Correct. It is thumbs up. It is being recycled. Again, for number 3, we have broken glass scattered on the floor. Again, broken glass scattered on the floor. Perfect. It is thumbs down And because it gives hazard. update of math. Next, number 4. Empty bottles made into flower pots. Again, empty bottles made into flower pots. Solid, liquid, Very good. Thumbs up Arms because it is being recycled. Last number, that is number 5. Used car tires turned into park benches. flagpole, Again, used car tires turned into park benches. Bravo! It is thumbs up because it serves a purpose. Wow! Let's clap our job. That is ourselves for a job well done, my dear pupils. For your assignment, list down 5 useful and 5 harmful materials that you can find at home. Right? How their properties become useful or harmful. Again, list down 5 useful and 5 harmful materials that you can find at home. waterfall, Right? How their properties become useful or harmful. That's all for this morning. I hope that you learned something from my discussion. Bye-bye! And once again, this is Wilma Isagen from UDIS. Ako magaingon, ang atong panahon karon dili babag sa pagkabot sa edukasyon. And this is part of our BA or Brigada Eskwela Reading Intervention program. Thank you. Yay! Thank you so much, Teacher Wilma, sa pagpakitang turo sa Himpapawid. Yun ang mga pakitang turo sa Himpapawid, mga kasama, sa mga nanay na nakikinig. Yun lang po ay isang halimbawa at yun ay edisyon ng Upper Ticayas Integrated School. So sa lahat ng mga teachers na nakaantabay ngayon, nanonood sa DXDR, the SRMN webpage, sa YouTube, ang pakitang turo sa Himpapawid ngayong umagang ito ay hindi nakabase sa module kasi naghihintay pa kami ng mga quality assured na mga modules na gagamitin ng mga teachers ngayong darating na Agosto. And yung mga RBI script na standard, hinihintay pa rin namin. So yung ginawa ng UDIS ngayon dito sa KSK ay bilang isa sa kanilang mga pamamaraan sa aktibidad ng Brigada Eskwela. Yung reading intervention. So, paano tinuturo ni teacher ang reading at saka paano gagawin yung pagkakaroon ng klase sa Himpapawid o yung yung mga teacher broadcasters ang siyang gagawa niyan. So, sa ngayon, wala pa pong mga napili na teacher broadcaster sa aming division at kami po ay naghihintay pa kung sino-sino yung mapipili. So, yun lang po. Thank you so much, UDIS. Thank you sa school principal ninyo, si Ma'am Glirod Tindugan, dahil sa kayo ay isa talaga sa nagpapaliwanag, nagbigay linaw, naging magaan yung mga nararamdaman ng mga nanay dahil sa naintindihan nila na
safe na safe pala yung mga bata gamit ang learning modality na ito. Muna nga, sa tanong mga nanay nga ni PM, nag-send og messages nga, naku kailang kalipay, thank you po mga nanay ha, kanunay magsunod ta sa KSK tungod kay kining programa alang ni sa mga kabataan. So, thank you sa mga naghatag og kinabuhi sa KSK to our main station DXDR tungod kay wala libre ta nga nakapahatag og serbisyo sa mga kabataan pinaagi sa programang pangkahanginan. Thank you to Honorable Madam Glona G. Labad-laban ng atong kauban sa kauswagan. Kanuy na nagsuporta sa mga kabataan. Thank you to Calvin's Barbershop. Nagtanyag og mga services pang haircut sa mga lalaki. Anaan na himutang sa Quezon Avenue, Miputak, Dipolog City. Thank you sa Liza Marie Catering Services sa tanang mga taga-barangay Rojas, Manukan, Katipunan. Ngangita mo caterer nga lami kay mga sudan ug mga menu at tuwa ang Liza Marie Catering Services. Pwede po ninyong kitaon ang tag-iya si Sir Reynold Alistado sa Punta National High School. So again, salamat kaayo mga UDIS teachers, Teacher May, Teacher Wilma, thank you. Teacher Ma'am Gliro, thank you so much. And sa tanang mga taga-barangay Dikayas, o diba, nahayagan na sila. So sa mga nanay ningon, ma'am, nakasabot na gyud mi ma'am, o na pa-enroll na mi sa among anak. Thank you because walay laing gihuna-huna, walay laing giandam si DepEd para ni sa kalambuan kaayuhan sa mga bata nga panahon sa the new normal. Rest assured, ang healthy and safety sa mga bata ang giuna sa DepEd kon Department of Education, labi na dinhi sa DepEd Dipolog City Division. Daghang salamat kita kids, next Sunday, same time, same station. Kini ang inyong alagad sa kabataan, ang inyong kasama si Teacher Britney Bree nga miingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless Dipolog, Dapitan. God bless Dipolog City Division. God bless Region 9. God bless Zamboanga Peninsula. God bless Philippines.